residence sa GPT San Jose, kausuagan. Kasamtangan ng member sa sangguniang barangay. Dili unta ako mo dawat ani nga kuan ba kay puro ang butong dituyo ba ni si Father or si Ate Odin? Yung murag tunong kaayo sa ako, ah, pero mo na karon mangay mo dispensa sa inyong ha. Kaya nagbangon yun ko, kuan, kopya, no, kay murag, ambot lang ni, pero nabalo ko kaya. So, akong tabong kasi datihan na mahin aling tulungan. Sa among pagkahimugso ni kalibutan, naa kami mga ginikanan ng mga Kristiyano. Dako namo nga pagpasalamat sa ilang pagtudlo, pag-amuma o pagpasunod ka namo sa mga maayong pagtulungan. Ilabi na gayon sa larang sa pagka-Kristyano. Ang among inahan o sa kababayi na ligdong, malig-on, responsable, makiinahanon, masinabuton, mapailubon, mapaubsanon o labaw sa tanan. Andam sa kanunay sa pagserbisyo sa katawhan, paghigugma sa simbahan o pag-alagad sa Ginoo. Lima kami ka mga anak, kaduna na usab kami ka mga tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ngalingin, hantog sa among mga anak, maayo gayon sila na pagkaapuhan. Ugtuot man, bisan sa mga kaligayunan, kaduna'y muabot ka mga problema. Sa among mga matag pamilya, ana gayud ang among inahan. Mo cheer up, umudasi sa kanunay, ug andam sa kanunay sa pagpaminaw, pagpasabot, paghatag o mga pagmaymay, ug pagtabang alang sa kasulbaran sa maong problema. Ug bisan pa man sa panahon, na adunay dili pagsinabtanay, ug mga pagpanagbingkil-bingkil sa among pamilya, anaagayod siya mubarog sa tunga, aron sa pagpakyang niini. Upisan pa man, usap, kung aduna kami mga balatian, anaagayod tayo ng among inahan, nagpangga o kay among maganamo. Ang among inahan, usa ka babae nga gasa sa kalitasan, dili lamang kanamo na iyong mga anak, pamilya o mga kaliwatan, kundi hangtod sa mga katawhan o sa simbahan. Hangtod sa wala namo panganduya. Aduna ni ay siya'y balatingan kay ipamatik sa iyang panglawas. O tungod sa tumong pagmahal niya sa iyang pamilya, nagbangutan niya siya na halos dili siya nag-share sa amoa. Aron siguro nga dili namo usap mabati ang iyang ipamatik. O tungod man, kay mahal kaayo na mo siya, amoy siyang kidala sa ospital, ug asa pa man magpatambal sa pagpamasin nga maayo pa ang iyang balatian. Apan, wala na mo palandunga sa kalit lang, ikuha siya sa among nabang makagagap. Wala kami makasabot sa among ipambati atong tumura. Tumang kagool, kidilik, gayod na mo madawat-dawat sa yano nga pamaagi lamang. Amo na lang kining dihila kay matutpa. Dili tama mahimong maayo nga Kristiyano kung dili kita makahibalong mo hila. Apan ako, isip ka magwangang anak. Akong gihinay-hinay, pagpasabot ang akong maiksuon. Susama sa among inahan, akong gipangahasan nga sundo ng iyang maayong binuhatan. O pagkamaayong mupasabot ngadto sa among pamilya. Kay nakahibalo ako, it is God's will. Iyang kabubuton gayon ang pagkuha sa among inahan. And perhaps, God has prepared a place for her in heaven. Siya usa ka inahan nga nagadasig sa mga magtutuo, aron kini mutubo mo lambo niya sa paghigugma o pag-alagad. O aron sa kanunay, anaa ang gugma o kalinaw nga walay sama. Ako usar ngadto sa akong mga anak, andam ako magpamutan alang-alang sa akong paghigugma kanila. Ug sa akong pagka-Kristiyano, ibaluan nato nga aduna kita'y tulubagon sa matag usa ka nato, ilabi na gayon sa community.
kadto